Hello guys, good morning. Kumusta? So karon guys, kay kung nakita ninyo nagdako ani o karton. So atong gamiton ni ang karton diri kay ato ning divisionan like that. So mo sila guys, kay ari kita naabot nga deliver o groceries, mga items, mga noodles. Yeah. Kung nakita ninyo, so siya na arrange. Ato na siya i-arrange. Amoy na atong gamiton para i-divide sa ila para maklaro ang pagka-plaster sa aton mga noodles guys. Pansit Karton. Nanin siya ibutang diri. Dito na guys. Dito na. Dito na guys. Dito na guys. Para makalo ako tayo sa para mag-aral ng aton. Kasi ay ako. May kokito. Kailangan guys, kasi dyan sa dito. What's it? Ito na katanan. Ako na aton. Makabalik. May na contact dyan guys. May tato dyan chok sa toko. Karawan ito. Lagi sa mga natin. Guys, kaya ato din siya dito naman. So, ganun naman guys. Ato din siya dito. Mas kaya ako. Simple lang. Guys, o diba? DIY natin guys na divider. So, organize na siya guys kanahon.
noon di siya as in nindot kaayo kay nano man lang ang karton man lang ang atong gigamit guys. Pero at least na divide na sila, naka-arrange na. Bubintahan na lang, di ba? Oh, nice na kayo. So, muli na siya guys. That's it for today's video. So, sa mga ganahan mo, maghimos ng subong sini nga DIY lang. So, okay na kayo na siya guys na makapihon ninyo ang idea. Kaya di-copy man lang po na ako siya sa YouTube. May nakita na akong channel dito. Kalimot ako sa pangalan guys. May na iyang gibuhat. Cartoon lang. So, okay guys to, di ba? So, muli na siya guys. Ay kalimot sa pag-like, share, o pag-subscribe sa atong channel. Bye-bye!